Hi, this is me, Shanks. Manluguan na sad kami, day. Day ko napansin ni Zuya na kami makajakit nga na kay pagkagana sa panahon. Amura sa Pinas na inek nagbati, day. Mga tumatod kami sa Canadian Tire, day. Kaya mag-refill kami ng tubig. Iiban ko kamo, day, para matour sad gamay, para makita ni so kung hay kaming pa-refill. Pag kanini na panahon na, day, gana nagsunin ig-barbecue, ig-picnic sa lugwa. Tanawa zon ilang mga balcony, day, na ila bike, magamit na zone, pati barbecuehan din doon. Pilipinas na yung weather? Pilay degrees? 27? Oh? Muna ako kaganahan. Hampan fast forward na taday, nakaabot na ta sa Canadian Tire. O, nanlugwa ng mga kukudyamis ngan ha. Kung ako nakapants day, ang iba naka-short trakan, sleeveless. Masipog man subtay niya at etern naka-t-shirt sa ng pants. Anyway, amoy ni Canadian Tire day. Hardware store ni siya. So day, kung sa ato, mag-igura kan ta magpalit ng tubig day, deliver kan sa ato day. Dini day self-service and pagpa-refill ng tubig day. Nasad ila hinluanan diri day. Igo mo radazon pislitungan na, maawas na dayon ang tubig, na siya boto na pang start, then stop. Niya muhunong na siya pag inighapit liog na. And then i-resume mo ra, kay in case na mulakaw daw ka or unsa ba. Mabiyaan ni mo ang tubig na nag-iwis, mo stop ra na siya. Nga na kadali day magpa-refill diri ng tubig day. So sometimes si Mundro nagpa-refill pa na. Ako sa naghangad-hangad ko sa taas day. Na ay mga gibitay diri ng mga bisikleta. First time na ako diri day, feeling na ako basin mahuyog tumbay ko unsa ba. Hapa naglibot-libot ra kami diri ni Mundro day. Nagtanaw kami kung tagpila ba zon mga bike sa taas. Nya kamahal di ay day, tag $500 ka pin dollars. Hapa nakaabot ra gud kami diri day sa mga sports equipment. O na sila mga ingani diri day. Sa una day mag-intra-intra ako ng volleyball day. Pero mahadlok man ako day sa bula day. Basta maigo sa ako wayong. Hapa nag-try na sa ako ng baseball day pag elementary day. Tapos din nakatry ako day na mapuko day. Nanay nabunugan naman nuan day ng baseball kanang bula day. So nag-try na sa ako ng badminton day. Nalayan shuttlecock day. Biskin hire man manglupad. For me out man day. So nag-try na sa ako ng basketball day pagka-college day. Nanay na-slide man nuan ako day. Hampak ka naklubot day sa simento day. Nakaras, nasamad. Mauna day din ako mag-intra-intra day ka ng mga sports chuchu day. Kay murag dili na jud para sa ako aday. Okay raman nuan day kung sports lumba kaon day kay alago. Kabanday, nakaabot naman matudta diri sa lugwa day, nang lugwa na busa taday, nagbasa din sa Monro day. Ang tubig matud nila diri day, tagbayaran ni Monro is $1 day. Marzo gani kay tag $1 dan ila tubig diri day, no kay ang tubig azud dali ra mahurot. Sukas karaso premium refill. So next day, dari kami na sa sabay na tag-upahan ni Monro sa una. Diri ni sa tamutang ang mga ligid niza. Karon tanguha na ni sa kahit na may bago na nag-upa. Pati ni barbecuehan, tagkuasab ni sa Pikas balay sa lainay na balay day. Wala dayon niya nakuha day kay asulan lagi siya day magbuhat-buhat. Wala siya katabang kuno. Pagkatapos day nan singod na sad kami diri day sa garage sale. Nagtanaw lagi siya day ng lamp day. Kana para sa sala ba. Kani siya day diri day nakita ra namo ning online day na may garage sale diri. Sumao nang gibisitahan namo. Mga